tanong Sheikh tanong dasa na tawaruhan kay Al-Alim Al-Akh Sulaiman Abdul Hamid Shaban falyatafaddal nashidat al-muslim. Ingin dia para bilang programa natin. Dapat makakun na saya nama pia. Saya Ramadan na madakala kaya seminar anak na dibib na lawana na benda jig sama ni pinakamapia pakai sumana na seminar. Pasok ada kalataw na may itong pinilugay na madakal kaya tanto Karaudi. Wai Karaudi na tanto na pamakumakayatan na tanto kumadakal. Daok na pun kamataban na rato kalakaw na pamaning mo ako doon. Wai lagi mana dia sentang na 12 dunia agwalungan na maulis. Sudah mapit ko dunia, inshallah napagkan sa lungan na maulis. Atau ito na mana dito dunia agwalungan na maulis. Nah itu nga punag. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi a'ana bi fadlihi al-aqdami as-salika wa anqadha bi rahmatihi an-nufusil halika wa yassara man sya'a lil yusra faragiba fil akhirah ahmaduhu ala al-umuri al-ladhizati as-sa'ika ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah dzul izzati wal qahri faqul lin nufusi dalilatil aniyah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh al-qa'imu bi amri rabbih sirran wa alaniyah. Terus maaf ya kakak keluar mic disipiat insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf ya pernah daw makasalam sa ikadua. Managalaman ako na saya basab-salam ako. Na basta may ito ako mambag na salam ako sa rumah. Ayaw wajib so kasumbag sa salam. Adong ba na ba mga wajib ibarat na susalam o mangudaw kuraga na ba pwedeng ito simbol. Mas madilang simbol. Mas mapya ito. Niali niya pagariyak mo. Tunay suwan. Siko Oriano Ramadan. Igira pa ko masuk Ramadan. Nakatawan tanong ito na isuwag kan. Sumamo ni siko na play. Susabon yun. Sumalay pirak na play ka yung sumalay niyan. Nato tumarata. So kapag pangalay ta siko walay. Natusok ko sa babay aka dati kamantaman na may pamakaliwa ko puso ka na niya magpamasaka sa layta. Okay. Okay, kasi kung mga munisipyo na nyo tikaduduan-duanan, maduduha, kaya nyo ito na dito di mambali aktilak, di makasog sumama ako sa babay. Basi ko wala inyo, ba't yung kaunlingan, ayo ito na tamog kauto. Okay, no, kapaya ka bang absada ka na mas tamugman ito. Yun igira suwal kami gira pa ko maso Ramadan. Kaya inito mo mga ulama aso Ramadan na bisita. Oy, nasubisita, nasukasa sa kawang kaon na simba. Ay na makaumarakamano siya mangisita na yamialoy nabi na pagsaparatel kaswalungan na mori nasukasa sa kawang kaon. Nasukasa sa kaw sa bisita na bida-bida. Iginasi ko kawasak na pinatanya sa milik na kalapangan ng kanaka sa kauto. Sipman ko malo Marvin nakapuyo ganyan. Ang papyagyo ko kaya natin kung sa ito. Makasisinga ka asa ka upan ito. Okay. Iba ka isang nana mapipiatan mo. At piya ka buntalo ka nakasa ka upan ito sa bisita. Bapya man kaya na tanong ka piyo natin ka nakatangkangad no ka na sumanak. Ngayon ba mapya lago yun? Nabapya ganyan natakam na mga piya mapara na sada. Manok, nayakabot tamay na mapait. Pagyadan ang pagmalis yun ni Pangisitay, nandun yung natakal ng buwan na si manok. Nalagi na na nakataon ni gira piamisita sutaw na anda di ka piubisitang ka na piusunang umumay tumala sakit. Ago mga tiuba. Si kumaso Nabi sallallahu alaihi wasallam nasa katawa
Na ino pamada kada umbi sawale kadi keparangan sa api sutunan irang kamasa ka koma ni makoma nakada tulan sakap. Makainum sakap. Na diyan ko to mama na masakaw. Ayang muskila na sidaru dupa yan na malu masakaw. Oh mani na di masakaw. Ama ka po. Asog pakikan ka kuwata ka nagpatapano na sumabisitan ka. Natigo mama si naukani atanya dia mat nabuka. Napisagad sa Diyos natin yung tada istiqamah. Ramadan, nabara sambayang ka, nadi ka pesunat, nadi sunat ka na piram yan amar ka. Mataw ka mati sa Quran, na Ramadan na miya mati ka, miya katamat ka, piram yan naguntamang ka. Na ayat sabut ng sa katamat, na kanaba maraton. So sabagi, nadi magulat, tinanda ka miya taman. Hindi na siya sa sapulaw kapito ka Diyos. Anak yan ang yanon na Quran, kaya miya katamat ako. Namun namu pakai gugun na kia betia ka mungkin berusaha suka betia nami ada sokokoman suka betia na tamang kota judi na ayamnya sepat kana dosa betia tanu sa Quran na umaka tamat kana alhamdulillah penuh batingka kakana batanu bimagurad ayat balas na mada kalimnya betia na andai temu kasamada kalada kurikon. Tamo somay ko sa ralangon niya kahasol sa diyang kotap kebabayan wala. Leman na ira tarawih. Lagi pagi ng kanwa ng mga hafiz sa di mamagima. Ayaw mo sabutan na kaon. Ayaw ka matatanag ka, alam mo na tatawag galing. Subo sa mga kapos na nagkusabot ng taon. Anak ay sumbangan ng sisa, ako alam niya, sisa niya nga marangin sa wato. Ako nung sa kotaba, tada ako na kay, baguwi. Miyota ko, mati ka na, Diyos na nga tarawih, ako niya, bagyo makagpiraw sa masjid. Na kailan ko makasulda ko na hafiz ang niya dimang nakangudaan na sunjuk yang bismillah na niya juga makan na maguan ada ko na yaw ma na kaya ko diyan ko di sumama dia kita nak muto ambat terus ako sa walay na niya niya kana tantun kumaga ni kabutia na deg na tajwidin na dia ni penanggilan terus karena mga area kana mga pababat sa Quran lagi dia kemat na siguro diwani so pabat sa Quran. Temu ayah kabat ya karena kabat ya anu. Sigurado to. Ada saja mata dan amin. Wah. Anaknya dia sa Fatihah di Punginawa. Anaknya di nama kamu udah kira mata lagi to hasil kami di Punginawa ku Fatihah. Kenapa tuh bantugan? Anya motonya di Punginawa. Ugaga di Punginawa mafia na pure mafia. Bagi yang goto Dingay pong ginawa, tamang ko surat ulit kelas, nadang ginawaan. Na disebutan, na dusa. Na dito kapapan, apa naman ko Ramadan. Al-Mujahadah. Apa naman si ko Ramadan. Para makuang kajian ko to al-istiqamah. Igual ka sa surat Al-Ankabut. Walladhina jahadu fina. Lanahdiyannahum subulana. Mana? Igual la susiran to mga tawagi para naguntaman. Yung ato jahid duro, na dua, ana mano to nakatudawa, na manamanan yan, nakapanama sa simbang, natigwal at turo na misiran si kulala. Na ayat awat tiro kulalan, na may pusto Ramadan, na tumataro sa dulo. Bapya di 100%, kadit man magaga. Uba sugalit buka ko Ramadan, na yutinggal buka ko na ba Ramadan. Kamakapang raksutaw, uba tika 100% lagi. Bapya bumapason. Nabapi 50 ka maka 30%. Tuna 30%. Bapi ako magaga ka na 5 wakto. Kaya di ka pula kay sa sunat. Ay ako di ka di sumeng sa sunat. Kasa namak yang ito lagi dito buntalin. Apa nama? Nagyang kanya kapa nama na buntala kapa nama na durasay ka. Ay no kapa nama na di ka marasay na kanaba kami nama. Aba di marasay sukat tuday ka pa matay sa Quran naguguin. Kapa nasbih. Abadi mana saja ngotoa turutup pengaruh sampai yang 12 si kosalongan 12 karakat gitu kapan nama nasi Imam Ahmad rahimahullah nah ini pakai sun tiyan ini minis mata yajidul abdu ta'mar raha andai masa ageta manutau suka deke ibarat naib tu suka deke lagi yang kota pipiad na ginawang dia mana puasa dan kiranya ka lapis ka nakalaba kami ka deke
Aira subra na bang abuli pangata dan napas. Oy. Nagira ko nagtamang ko tarawih na gibuga. Kaya paginungkan si ko mga deto, yung mga bay na dan muskilaw. Naubang kami bagak sumagrib sabab sa kialapis ka. Ana mga mama, ana di kapag ubaw na kumiyan. Nadan sembahyang sa masjid sa Diema. Nasini sembahyang sa walay. Na dito na kalaban usagi nakaribatan to. Riba to kapamuasa. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agus mga sahabat nanday kapag ubangan na sa mga kanseran na sembay na mapasad na dito pagkapugansiran sa mga. Kenapa sa katanungan tungan pia-pia? Sembay na sa magino magan pagubangan sa isa. Nadakat po sembay sa Diema. Natigo Imam Ahmad bin Hanbal ay sembay mo pa kaisa. Idza wada'a adamahu fil jannah. Ayat 3 nakagudug ka utaw. Ayat kapakadug ka utaw. Si kudukaw na anda ni kidapukian ko ainya na kawan ng si surga. Anda ni kapakadapukaw na miya kadug ka kadi. Ile may sa mga pipya mo lang anda di kapakalakay yung otapay to makadapukaw na bati ating ka. Na miya piyay na ginawang ka na po surga. Di magatos ra undangan ng kapakaw man na miya buong kad na buongin. Kamutin dito kapakadug ka. Taman sa sisitalok sa dunia na temporary so kaduggo kaya malang nakandukaw langon kandukaw emang sa mga bayi sa mga inatanong igiranas 4 na miya taman sa katulang nakandukaw doon langon na makapasad man nagpamanimo nandukaw man na magangkapit ka nandukaw man na makapasad man nagdukaw mga pamanimo na makanaw man na lagi di oras naudi ko gupan ng mga matay na mga bagoto na pamit. Beauty kapakaw na o mga baisi ko mga deto. Agi ang mataba, pwede ka pakabati. Ugid na ka na ba ko pero di ka pambati sa Qur'ano. Iba na di ka pakabati. Nagi ang matagal buk sa walay na wajib po. Nasukabat sa Qur'an na sunat. Na unay kagi ang matagal buk sa walay. Unigal buk sa walay. Agi ko na pamati sa Qur'an, ada ka makadeto. Ika dato ka sa mister kakuan. Pambati ako sa Qur'an. Oy. Nah, dan na marataro pa ng sinister kan mapikada to lagu matao. Ako pergi. Bagi mo to kampunuan niyo. Taras ko pasimat yan at pahindeng kayo. Kaso kabat sa kurang lagi din na sunna at kubabay Allah. Naso ito man nakakugal pa ka sa sundawalay na paliugat. Naso paliugat na kuna di suwaji. So Imam Syafi'i rahimahullah natigin na layang bagilir rajul bil muru'ati ay yajida ta'mar raha. Dia tiyan patot kutawa taruto pi akal. Uban yan mataan supapakaduduk ke sajangannya dunia. Ino to fa inna ma huwa fi hadhil hayati dunya fi nasabil hatta yalqallah. Aswat yang sokau ya guyag sa dunia nalangon na marugan taman sa mauma ang makapmasay kanu Allah subhanahu wa ta'ala si surga. Ramadan miya matiya ka sa Quran miya nambayang ka mimbali ka ibaratong gitar na maputya dini sa deg na banian puri kebabayang kau Allah miya suatra ka sa mga malaikat kaya pamanginikiran sarila si bu Allah tatari masuk panamingka ubang ka binasa ubang ka binasa dia ko miya pasagata saya na marata sutaw abara simba ku Ramadan namanya kapu kan ang sobrang musakya buka. Anda niya pagampagan niya kuda si Ramadan. Pagampagan niya kuda. Anda di kapakabukan na 5 waktu. So di layang. Ino ayam mapi na bara sambay ngalang mana bara sambay na bara puasa. Oy, dia na niya na di 5 waktu na di puasa. Okay na anak ketong ka bara puasa di sambay. Ayitin perlindungan si Allah. Ubang kasuwa supaya manutulu Allah subhanahu wa ta'ala. Oke kira wallah. Watlu alaihim naba'alladhi atainahu ayatina. Fansalaka minha. Fa'atba'ahu syaitan. Fakana minal gawi. Suratul A'raf. Ayat ay kamagat sa 72. Igu Allah kurasanallah abeti ang kakiran. Pamanutul ang kakiran. So tau. Bigan nami sa kabena, bigan nami sa mga tao sa tigu Allah. Fansalaka minha. Suminilay.
Salaha. Suminibay at iguwala. Suminilay. Faat ba'ahu syaitan aya'a inunutan niya na su syaitan. Fakana minal gawin at iguwala. Nasiya to. Napadat iguwala kumya makasilay. Narupa ano to. Tawa bara puasa. Ason to kaya buka iron. Nakiabukan mambo pikirin. At tigil nakiabukan. Ada pun mga manusia bara puasa tigil na. Inayatan na makabuka o kamagdami. Tatali kanya na dyan wato marata. Ino nga di pa mga iya Allah na makabuka na di naman maswa. Tatali kanya dyan wato marata. Nagyuto na puto sifat amarata. Anta dyan wato pianukil na di ko mga sahab. Anta manusia. Nagyuto su awliya. Si Balaam bin Ba'ura. Si Balaam bin Ba'ura na awliya ng kumasa Musa alaihi salam. Yung wato ayat at tigwala bigan namis kanya sa ayat. Na padama na yung wato ayat na pangani. Aso Balaam bin Ba'ura na bapian to na pangani nagdariman. Bapi ipamangin sa tawa yala na matay siya siya na patay diri sa yung wato tao. Ay ibigay mo to wala. Kaya bara simba. Tantun kumapay simba. Aw pama ko na subal ang bin Ba'ura nada maribat kada nunod sa syaitan nakitong sa nabi kung katatari mo panginin nato na basima soy Balaam aya pakapunan niya na bara simba lagi do tawa bara puasa ama pasay kabat ya sa Quran na bara sambayang namya kapya paniada na upama kubay namya da yang otagal putya na mga kadto mga rarata na aya ko na soy Balaam bin Ba'ura nasi umasa aku jihad su Musa alaihi salam sisa Syam sisa Syria na nilai udah tu sa Syria apa kau masuk Musa usutan tara ya na yung ato ada to nadi sila magayon ko Musa sa Palestine ikagudyan su patakaran ng Musa na tiyan na kuna kapaluban si Balaam aya katawan nila na si Balaam na awliya asik pinagsabihan ko to mga taga kayo ay ko galapigyan nakapamuasa udaw-udaw nakapanambayan sa tahajud na gagawin natigiran ang iyong mami na disambayan nakaidong kumakaw masubal ang si Kudeto ahay Balaam na kung nakapakaw magumugubat nakamangan ni kasi ko Allah kaskabuman ni tataliman ni pamanganian na kami nakaya so Balaam na maunod sa Deto nalumiyala ka din nakaidang upla lakaw na magpupuda ko himar na umanya nambit so himar na ba din na pagatraso kuda iya tigbigitan ko ngayon maranawa himar pagkat na English yan na donkey nakukudaw yan na donkey na pinakamarata binatang ubang kabaluya suwata ka donkey himar so Allah nga nirupay na pinakamarata suara na suara himar ino to, aya himar, aya warana himar, na aya ka pelalakaw niya na pelambitan. Na aya kang gunakin na pelambitan. Na lagi dito sa wata, ay siguro ka pamasahal sa atin. Nawalambito mo ka, sumingro. Na sa para na ka nabit nga na, uli malambit. Aya dito, himar, inilaya mo malalo ko siya. Na umano malakaw yung ito himar, na lambitan ng Balaam. Na pagatras, tama sa mga katrema malambit na mga katero sa himar kadatang ka sa masa. Tiyan Balaam. Banga di kila ya naunan ka syaitan. Inungaraan patilawang. Natigo Balaam. Kepada ko bagyo. Tumipan sa Balaam. Na pamanin sa iyong apapalawa katutulungan niya sa Musa. Na di niya katawang sa iyo sa Musa. Na kayo nung kumiraw na pala din. Aya Allah. Nalangalangan ng kanyang ganyan pa kung mga tantara rin yan. Kanya kan sa lagmay Balaam. Beto ka. Ayan ang sumusa agusuban ng Israel. Ang gubat na nagyan na yung nakatatagon na kakamarat ada to. Ano niya apa to sa Balaam. Diyan mitara sa iyo ito panganin. Ay doon kumakauma. Igo mga taon na ito na. Ngayon ang siran. Igo Balaam ada. Kasunsola di magyug. Igo deto. Pangimili ka sa yan ng mga wata. Napangani ka. Panganin ka pa ruman sa Musa. Igo Balaam na nabi ito. Nabi wallah. Igo deto ka. Kuha ka sa pugdod. Nagupangili ko mga wata ka na saan sa turuan sa tamu ka kanaya. Harap ka.
tingin na dia po. Tigudat, hoy Balaam, katan so ingat, nabagi taon, saupak na sa kay Dendoron, nasaupak na rakan, napamanin nga sumusa sa malangalangan sila. Faatba'ahu syaitan, aya ilimutan yan, naso syaitan. Nalagi dito sa barapuasa, anda di Abu Kairon, namu silang pagbich, nada silang sembreng sa luhur, namialing sila, namiada po sa kasar, niya kau masih na maghrib, naduduk kawan sila, teorong sila, niya kanaw sila na subuh, dan silang sembreng sa luhur, asar, maghrib, isya, pagampagan niya gawi ko kay Abu Kairon, namiada sa mga sambengin. Faatba'ahu syaitan. Kaidan ko, pumunta ng syaitan, tigupa lang ako, ubagyan na ako ay, bagita. Anam niya bebe sudah ketingin niya akan lakan subalam. Mibat subalam. Natina ya Allah. Nanda di kagiro na ya Allah. Na ayat kubal subalam na ya Allah. Lengan-lengan ang kagian kanya mga ta sa tali kuda na. Na sumangat apa balaan to na pangamin ka sa kami. Sumanari sa Musa. Tigubal mas sumasumusa ipitirawan. Tingin na pagkunugan minas kami. Hodo din sa bagay niya matay din. Tigubal ang na diyang katawang kaya kiniga ka na ya Allah na langalangan ng kasupag ito Musa. Natakin mo ba kahit sumabturo ka na sa kano? Nangitong ipadubalam, dito na awriya barasiban. Ayat kaya po sana na marata. Natigang ko dito bini pemangnya sa Musa ka nabi. Narakadso ka dito ka. Tigo dito sa kapani dito. Rakan, so ka dito Natigo pala ama, di umamakapamangan. Okay dati gubalam na ad na sa disyo na kang raka. Dia tingin ni suwang ka, kung masuwang ka ini. Na, di pa katabal sumusa. Ang gusto pagitaw mo. Tigudaton to na. Tingin ang pamimili ka kung mga buiyang niya makatay-tay. Na, pakasuwang ka sa pagitaw mo sa kanya mga pedumusa. Na miya kapipiraw lang na pelalakaw na da sila makailay sa mga buiy. Na anda di kapit na iran. Na kuda sunia tira na mape saja puji hadiran. Na andi ka fitna na data bang tira wala na jawa ka pamunuan yu tira. Ya kaliyo sumangat ta taida ba isa Syria. Na tamang kuat ka udah to at supina kama nya kaidun. Tigina aya din penuban kana sumusa. Na kaya sumusa na nabi na siya penawala. Nang gumakali sumanga boi. Nang usiran mafitna sayan kota mga boi. Kalipat anu mga dito yung otonya tiri na jihad. Namiyat ang galibukira sumarata galabak. Na kaya kumapasad sila na gumidam sila sa sakit. Sila ni pagan niya gumidam sa taon. Bitul sa yung masa tanong na COVID-19. Na ayam niya kay kiran ba sila bumiyaling. Na 70,000. Dahil naberang niya patay doon kasi sila niya matay. Kanya ka pa magdata sila. Na emang mo inisik sa wala kung pala ambing baura sagyang ko amara ta sa disyo niyan na tama ni manto na initandop po din niyas ko kayo sukaron ang initandop sagyang ko palaw na tama sa di mo mabangkit na tingnan mo dito so dito mama ayak iya pusa non na marata barasing ba na piano tuluwang na si Rasulullah na piano tulano ang tanong ako sa tuma, aw ba tanong mabinasa sa Ramadan tanong, kakyarilan tanong mo Allah subhanahu wa ta'ala. Yan nga puasa, may takwa bidan tanong kubalaan sa kakuamal. Ino to? Subalaan na tatariman sa pangamiyan. Natigma mo nabi, lisay mi, duaon, la turad dati gunabi. Subara puasa ti gunabi na ad na pangamiyan, adi ng jindu. Tariman din mo Allah. Sa pamangani na ka, natalubad na buntalian. Pag ano ng pamangani ka, nadar ka bigan walay man to kadi dumaday. Pagiro kaya Allah bagyo mo sa tra ada kupating anak kau. Gapya sa walay nga nadi mapipya ang buta yan tabi. Kurig na masa insyaallah kapay sa mga wata kanarong yan niya kako. Ikadua. Nakeri mo wala. Ugay na namin ni prangay na tiuba. Na kaya ini pelitro andi makataro sa jawa to tibo. Anda nga makwa. Bas kana panganin nga mapeda nga makwa na tanugin kami ni ren. Sadyang ko kamarat at pangatanin mo. Ikatalo, nadar ka din bagan wala ko makuha ka na gabinasa. Nasin ka din kamunta-muntakan sa lungan ng mga panganin ka. Diyan ang subala ang pimbao.
Kira lang di Ramadan, napakanda ka lang sa kapamangin ka. Apa yang nakalimang ka? Kenapa mabida sa kapamangin ba yawalima? Etong disebut na ito niya kapamangin. Aya bida kapamangin, na ibirang niya kapasa ka sembayang, amanya kau di ka makapamangin, da ka makasembayang. Nagiti maraton, usi ka sa walay niyo. Hindi kaya Allah na bigyan mo masalah gidaya. Ya Allah na rin akong nga nababayan kalimang ka, na kanabadusa. Ako kanaba marata. Asubara puasa na tatarima sa panginin. Igo Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takunu kallati nakadat gazlaha min ba'di quwwatin angkasa. Yung mga kayo pero tinuwala ko Rasulullah. Nadato iman tukman na bai sa suratun Nahl. Igo Allah ubanyo sayani. So bai amapasangi kapangaw. Ya kapangol, at kita katang bersabutan yang mga bagwa mga kanguda. Pero yung mga inatan na katang ito ni kapangol. Akang bersabis. Natigo Allah, wala takunu kallati nakadat gazlaha. Uban niyo atigo Allah sayani suba iya mapasangi kapang bersabis. Koreano kaya pasaja nga miya kapya di ko talaga yung kota inaul. Ang kasa atigo Allah na tiyang kasiyan. Wala naman ang kalayo tataw. Ibarat namin balay. Nahilay natin ang mata mo mapi. Natin nagubad ka hukman. Ito na ikapikir ka. Mapi yung taka. Magdangan. Nabigwan ng mga sahaba. Ayang aranin. Na si Rita al-Majnuna bin Sa'd. Ayang aranin yung matubay na si Rita. Na inisumpa to ng mga sahaba Majnuna. Kadan sa lalag. Kaya kung gubana sa mga pasadyan, nalagi na na ni karsasala gidang kumanusia, bumiura ko tarawi, na kumiagaw ko tahajud, na pamangita kaluyan ni Gira pembaca sa Quran, na sukya bukay roon, na lagi dumiya kabuka din mambu amalin ang mapi. Diang kasihan, na iya mapiteru karoon, yung lagi duka manusia, kung gubana sa mapia, na di ka pa kayo ba mapi, akal kaya mapiteru ka, na benda di katatarutukan sa lalaki. Na dito si Rita al-Majnuna bin Sa'd. Isa to bai malat marata iginirupan wallahu subhanahu wa ta'ala. Panang gilay ubara puasa. Ubang ka mabinasa sa puasa. Ubang ka ganagi so mga pipiagalapot ka. So Abdullah bin Amr radhiyallahu an. Natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Abdullah, la takun mithla fulan kana yaqumul lail fataraka qiyamal lail. Tigo Nabi siku Amr, hey Amr, hey Abdullah, ubang ka saya ni sigiraw, patutuday siku Ramadan, patutuday sayang patwa qiyamul lail. Na kayo kaya bukan na guminak bukman. Bapya so witer nada. Magagas so witer bapya so isya nada katuturog. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Aisyah radhiyallahu anha, na ini pakai solo sa mga sahaba. Anto na igalpo ko Nabi. Natigo Aisyah kana amaluhu di matan muttafaqun alaih. Ayatigo Aisyah awara anu Nabi. Nasugal bukyan natatap. Dan kung mula mamakinig. Dan magmulin ka mga 15 minutes inshallah. 20 minutes. Mada Ramadan. Mada siya. Kaya po sa Ramadan, kakatiya lili magawi. Kuni na nang gawi. Kaya sa Ramadan. Nakanapag kaya sa kapusa. Pakambidan tanong. Kaya po sa Ramadan. Nakanapag kaya po sa kapusa. Kita no pira gede nakapamuasaya. Rongo to mala, riba to mala. Mada Ramadan mada siya. Kaipo sa den sa Ramadan kenapa kaipo sa kapamuasa? Ina to. Saumu yawman wa yuftiru yawman. Puasa kay man. Upama ko malakay tayo katiga kita makapamuasa na miya lenta sa Ramadan na yan. Nakataya sumatakang kaninikat tugasan. Sudah tomatiga si kapamuasa. Subaya bara puasa. Nagito pangingka. Kasi kung mga sahabat nasasakataw ba niya kagagaw. Kung Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Sige akini Amr, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Iku Nabi sallallahu alaihi wasallam fasum siyaman nabillah Daud wala tazid alaih. Iku Nabi sallallahu alaihi wasallam ayaso Abdullah bin Umar na sahabanan adi kerpong kusunat. Nauna sunat Nabi dalam yang galaba. Naliawanan yang persunabi. Nakaya makama masa sunabi. Kapisal. Nasa saja masa kan di ke pakai ubatan ulawan ni sunabi kaditan itu tusul. Ang giro ka nako nakapakadak-dak na kanay sambay na kanay lubot. Di nakagi sa dito maso mga sahaba na kadidingil na sunabi. Naupama kuribat na isya gede sira nabi. Ayataman kakagadigo Abdullah bin Umar sa sunat ko nabi na niya konot sa kanila silukap kaya panay nabi muna mo rin ka panay kadinin na adna kayo ram yun na sinulo kong sunabi na yun ka sunukaw nabi si Saubaya Makkah na kanabaw to sa kapanay kadi ay no po sinulo ko to nabi kadi niya sa tepat ka mapuro na inuro sa sunabi ka pundilong kasung sa dusin. Namin na yung Abdullah bin Umar at inagondap mo ito sunat sa kapanay kadi na niyatay sunabi na umang kumanay kadi sa Umar Abdullah bin Umar na dahil nagyang katawa kayo ro na pisulat ko sa lagi dubar na simanyan ro na dahil kayo ron pendula ro ayan nila yung sa tinggal buko nabi sa kanyang sahaba tantod na kumidot ko sunat ko nabi na yung pakaisiling ko nabi ya Rasulullah na baadang penamas mapiak puasa. Natigo na biya pamuasa salungan ng istinago kamis. Tigo ang Abdullah bin Umar. So mas barang sampel. Natigo na biya suka pamuasa uda uli. Antoni ka pamuasa uda uli. Puasa iman to na muka mapita na puasa man. Dahil nakabuka. No mababaya ka pamuasa. No baka pangirawa sayang kami din sa Ramadan ital kita makapamuasa. Tundugin na kaon. Aja nga na puasa kay man to nabuka ka mapita. Tama sa mo mas Ramadan. Miada sa Ramadan na kanabag gede so ka pamuasa. Na ayang niya suwa ino sunabi nga di ko pa kaya lawanan so lalagin ka so kung so Abdullah bin Umar na kay kumirot so idadian sa sobrasyo pulo na miya kagirawa uba kumbuda kalawan ni so lalago nabi. Kagumidang sa sakit sa yung ito puasa iman to na muka mapita. Namiyalo kas nakidem yan. Aja sunabi, nasupinggal lubog yan. Natakas ko kapya kambubulawasan tan. Ano to? Mada Ramadan. Mamada siya. Kay puso Ramadan na kenapa kay puso ka pamuasa? Kenapa tiga dan na puasa? Dan nakatigil. Ayamul bid. Kapamuasa sa gawi ang maputi. Kung nagito gawi ang maputi, ba't na gawi ang malikuto? Kaya dito sa ayamul bid, nagyan na so sari bulan ni ginagagawi, nasuulan sa puro na miya kaputi-puti, nasiyanan ko, ika-10 talo, ika-10 pa, ika-10 lima, nasunat ananapya mo sa nunabi. Nung pangkali palitigagad man nakapamuasa kanya para sa Ramadan, adam pan, umang saulan, nagpusa ka sa talugawi o ika-10 talo, ika-10 pat, ika-10 lima. Ginanitutuan sa ayamul bid na mialo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na tinasukap pusa sa talugawi si ko umang saulan na umani sa timandro na tumitimbang sa 10 at timbangin. Fa inna dalika siyamud dahri kullu atigu nabi. Kapamuasan ko to nalagit ka bumya ka pusa sa sarag. Emana salungan nasusaulan na 30. Na aya pusa ndo na 30 gawi. Na umani sa timandro na 10 gawi at timbangin. Na umay strita ka nalagit ka bumya ka pusa sa saragun sa diyang kapatya sa gadi na 30 gawi ko man saulan. Miya surah mata. Kipo sa Ramadan na kenapa kipo sa katigo? Kapamuasa sa alungan na istinagwalungan na kamis. Sunat tayo nabi. Na sa mga doktor mga Muslim, na piyang nabigiran.
inutos Nabi na mapasay ka pamuasa. Nakaya pwede nang sa life style ko Nabi adayit yan ay baka piya kang bibulawasan niyo. Inuman pagsambulungan ko Ramadan nang bulungan sa panyakitan. Tutungan, ayaw tak tutungan do kataw ni manaramad. Ayaw manaramad na umbi, mayaw. Ayaw betul mga sa ramad nagyang ato agka kayo wa diserto. Alagi do na sumasal puto naman nagiti ramag. Nagiti ka betul sa Ramadan. Na dua tutungan yan. Tutungan yan. So dusa, tutungan yan so kakaulit. Pero kaulit ako o. Na ayaw muskila, na seketan saja Ramadan na nabatan ng pagdir. Kaulitan tanong. Ayaw yun. Na kenapa mga tao ba kaulit? Na kenapa so tinilo mga loko sa basta na kaulitan ka, Ramadan na dako akong makapamuasa. Kenapa ito? Maswa ka pa makukulit ang ilot nito ka, mapiga pangangkan. Nasunabi, naaya ka pa mo sa inalayon, naalungan na gusto nagwalungan na kamis. Na hindi pa kayo ng mga sahaba, inuto. Natigin ako kababayan na kanaigiran mini pamanik so amalakan sa langit, na masa di ako di mamuha sa kuwalungan na kamis. Mga sunata na kapusa, akala bang yada, sukat tigil, ebo mibos, naso Ramadan. Ramadan na mamado siyang. Nieda, niya puso Ramadan na kanabang niya puso kapamuasa. So ko siya Syawal. Kapamuasa si ko Syawal. Uy, nasa katanan ni aligatan sa Syawal. Ato ni kapikir tanong. Sumalo ko sa nakapangaruma. Syawal at hindi ka pa yung gawin ng Syawal ang mga pisag sa oral ka na. Uy, piyakaw nutin suga sa maranaw kubas sa Arab. Bigyan man ito, Sawal, na ayarabi na Syawal. Ayaman na Syawal, na pangati. Ino to pangati. Na kayo niya kayo ko Ramadan, kamaso to mayo sa inyo mga Arab. Na ori ano mayaw, nagkuti. Nagiti man na Syawal. Kanabaya man na Syawal, na makapsisimbaga. Nagiti man mo igira Ramadan, na madakalap gawin. Nagyan na ribatanan, agyan na audi kaumpian, na pagkakuhan sa maladusa. Sisagya po ba una, at nakitiwas nila ni Pakaisong, Stad, nabamarata sa kakoy nga Ramadan. Ikunap. Nabatiyak. Dakong pakata sa sumbog. Tuminig man sa tiga ng Stad, kapag iyakot mamagin mga sa sukyawin ko Ramadan. Yuto manis pag-isera nun, na daw tumapit sa di makapamuasa, na ayaman na, sunaw nabi, na ayak ang pangawin, hindi nakapangarumon nabi na Syawal. Piangaruman yan so Aisha, na Syawal. Piangaruman yan so Maimuna, na Syawal. Piangaruman yan so Hind, na Syawal. Manuto? Sunaw nabi, kenapa makasasawala ka no? Ikaw pa kayo dito na yuto, na inisa paroto Islam, kibituro, natasyaon. Manakasukan na. Nasukasukan na, nagkulog sa shirk. Ay kasukan na, mga pila kasukan na, naigirap lala ako na pero ka. Kunod. Ako kuno di nga tumalgati ng mga lawas na uba kalalakaw. Shit. O di naman na dyan sa tagitak. Yadi ka nung pasipili, wag nyo sa tagitak. Ang tinasumpatan ng tagitak, uyang ko ito alala na pugitan nyo. Dahil sumpatan nila. Lagyan na. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na tingnan sa Ramadan. Wasit tatayamin ba'dal fitr. Kana tamamas sana man jaa bil hasanati falahu asyri amsalha tigunabi. Saad nating Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tao ami Ramadan manam yang muasa nasukya bukay ron na initalundugyan nun sunong gawi akapamuasa ko Syawal nagyang mata kita lundugyan nun na kanababukay mato nami pusa kan ini sa paruto Nabi. Pamakulikan pakatiga, tiga parat nga nga layang ko ng salungan. Pusa ka pa. Nasa natin Nabi sa tawa pusa niya sa Ramadan. Na italuluyan ng sunang gawi, kupulan o Syawal. Na mini ito nga tigo Nabi sa mga kapusa sa pandaya sa Rabu. Nang gawi, ay paguman nakakudwa pulago siya, o di na talo gawi. Na mini ito nga yung kapusan ka na sa Rabu. Ang yakatipigap sa gesto. Hindi man na Ramadan na pamarak sa manusia. Ababat anong bakatipig.
Sani matarong mamagusay. Nakagya, so Ramadan, na pagada kalun so riski o manusia abarasindo. Kagidam tan, igira Ramadan, nambida sokakan ka Ramadan ko na ba Ramadan. Ambida, bapigyan ko to miskin, ambida sokap kunin. Aso miskin igira na ba Ramadan, nakupura siya na bapya tibus. Nagira Ramadan, natigin na bapya raw na kayo, raw na utang. Ako pa kayo, ano to? Nakudan sa buntal, Ramadan na mamada siyang, miyada, tipos Ramadan, nakanabap kipos, sukad tigir, sikon ng pitibarangan ng mga gawin. Ramadan na mamada siyang, kipos Ramadan, nakanabap kipos, sukad tigir, yaw mo Arafah, hapos sa alungan na Arafah. Siko ikasyaw, ano to? Anto na miyali Nabi sallallahu alaihi wasallam, Saumu yawma Arafah yukaffiru sanatain madihi wa mustaqbalin atigo Nabi. So atigo Nabi so kapusa ko salungan ko yawmu Arafah na kulala sen sudusa kumipos aguso dapan mo. Mana natitiwa na advance, na advance ka doon. Ngayon pemikir nung nakadabala mo na dusa ko. Kasudusa na dua. Dusa iprilaw wala amayaraw astagfirullah. Kaya ang kadluto. Ikadua dusa, nagpakagiraw ka. Ya Allah na nilay akong ikaw na diyan sa saruman. Dusa may ito, dusa mala. Nasudusa may ito. Nagibo ka pa mo sa nasayo mo arapan na pwede. Ugay no mala dusa. Ibarat nakapanakot to. Nadinuto. Kapanaligot nadinuto. Matubat ka to si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ashura. Engit subuhin ng maluang pakatigali siya. Ramadan. Kay puso Ramadan. Nakanaba niya puso katigo. Ashura. Nagya Ashura. Nakadugmada ka lang mga bitiraw. Natimbang tanusad makaisa-isa. O pumuasa ka sa Ashura. Napuas sa inka. Sutasuka. Ago Ashura. Mana? Anday ka umao Muharram. Na yung bato ikasyaw. Ago ikasapulo na pusing ka. Ino to? Nakuda na sa piyamuasaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya na Ashura, naginan sumasa agad pakataban ko Musa alaihi salam. Napusilibrit na ng mga Yahudi. Natigo Nabi Antonio, silibrit na gina ng mga tao sa Madina. Natigo mga Ansar, aginan sa mga Yahudi, kupupuyan nila sa kapusilibrit na lang kung pakataban ng Musa. Natigo Nabi mas patot asa petano. Nawatigo Nabi ka merota kung isarago. Napumuasa na ka sa ikasyaw. Nabi ka sapul. Kung mabigan pa kalulu. Kaya kung gagawin na sa timan. Nagad na marataw. Kasuwala na tuloy mo yung amalan niya at amapya. Hindi na pinakamapya. Na ikasyaw. Ago ikasapul. Ramadan na mamada siyam. Syahrul Muharram. So Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagira Muharram na madam lagi ang ikaw pamuasa. Kenapa Sya'ban mo? Kataman si Muharram. Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ay ipakaiso. Tina ay siya min afdal ba'da Ramadan. Anto na pinakamapya di tigran. Ulan Ramadan. Natig Nabi Syahrullah al-Muharram. So bulan Allah ang Muharram. Pamuasa ka. Ito yung doon tanong. Yung ito ayamon bit. At 13, 14, 15. Nabapya dia matakapantagan na kupa kaya pusa kau. May irawan na naginito na dia mat nandiga pa sa kapa mo sa uway. Ame ko sa timang iba ta tiga pusa ko man dia mat. Kaya karata. Ramadan na mamada salawat. Miyada sa Ramadan nipos. Nakanaba miyada sa mga sambayang. Kaya katawa sa pagitin nakyabukan. Tunak ni sunat sambayang. Kaya tangka natin na dia 5 waktu. Ira ko na kanaba matagkiatang ka, kiatang ka lang. Kung 5 na wakto. Niyad. Naso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napagda mapya sambayang na sunat. Bapya ka na ba Ramadan? Na salatul duha. Sa may nagapa lawa na mo ba na may kasabi ng salatul duha? Pahita agi. Salatul duha. Nasambayang na ang igira amini puro alungan sa mga sarpa kawatan niya. Asembayang mo sa salatul duha.
Napat karakata pinakamay ko. O pagkadakal na ka, na mas mapya. Anto may kapya salatul duha na sunabi sallallahu alaihi wasallam na tigo nabi ini pangusiat ra kanukadnan. Sunsuala niya ang usiat. Ausani rabbi au khalili bisalati laad ahun. Tigo nabi ini tumara kanu Allah, ini tutumara kanu kadnan. Sutaluti man ubakan ilanga. Napadro. Natigo nabi na salatul duha. So kasemben sa salatul duha. Ikadua, na basta estudyante ka, udi na murid ka, na panaman na mariya makasemben ka salatul duha, kaiba ka pera na utak. Kaya sa estudyante ka murid na kailangan mapya kay utak. O na yung utak ka na mapano memori, na disuto pag estudyante. Ay baka piyanyan, na salatul duha. Na sagian niya Ramadan, napeda sa mapya sunat. Nabapida Ramadan, napedip na sa sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maga Ramadan mamada salawat. Di puso Ramadan, nakanabami puso mga sambayang nga sunat. Sunan nur rawatib. So sambayang nga 12 karakaat salungan. Yan na 12 karakaat at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man rak'asin tay asyara rak'atan fi yaumihi wa lailatihi siwal maktubah banallahu lahu biha baitan fil jannah rawahu Tirmidzi. Sadar tigo Nabi sa tao sa makasembayang sa 12 karakaat at tigo Nabi. Siko 24 hours gagawin gudaw daw. Na baki surat wallah so pedari way na pati pembalayan wallah sa mansiyon sisa surga. Umano to gawin. Ba't pagulawin lagi niya Ramadan? Nakanaba ng kuda. Anto na diyan ito sa 12 karakaat. 2 karakaat ko dapat mo ko mausubi. 4 karakaat ko dapat kapakauma. Ulo sama to mimbali na nang. 2 karakaat man o orian ulo mimbali na 10. Mimbali na 8. 2 karakaat man ko orian umagri. Mimbali 10 na 2 karakaat mang kuurian o isya. At napudariwaya, nagimapag na 2 karakaat kuurian o isya, mimbali sa 12 karakaat. Nauman kanan matarutok ko salungan, nagpakit mbalayang kawala sa mansun ko surga. Naya sekreto na basta nawalay karo, na narakaw. Apakang masawad nawalay nga kuwing, nakanaba kauntaw. Kaino pa na nawalay ko ang narakaw. Na inop na nawalay ako surga, apakasurga ko surga, o kalimu ka wallahu subhanahu wa ta'ala. May puso Ramadan, nakanabapit po sa mga sambayan. Qiyamul Lail, kapanambayan sa kagagawin. Anto na yung bida na tahajud ko Qiyamul Lail. Tahajud, namya katurog kedaan, namya ginaw ka, na tahajud ang aran ito. Qiyamul Lail, nangit today ka Nakanaba may today ka namuntod ka sa iyang goto atibi. At iya pinayo na alas 12 anta makasembay sa Qiyamul Lail. Kanaba gyud. Today ka napanambayan kan ko riyan tarawih. Naudugo ka wang duga wang kan manambay nauntod ka. Napiraw ka astagfirullah. Subhanallah. Kung duga wang karupman. Napumbatirap na sa Quran. Na makaduk ka na sembayang kapman. Taman sa mo masusubo nagitin mo sa Qiyamul Lail. Kada pakaturog. Kaya ka to akiyan na kanaba katindog kaya man Qiyamul Lail na ininggula ng kasugal baksi sa diyang pato at natanawa kagagawin. Ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam, alaikum bi Qiyamil Lail fa innahu da'bas salihin qablakum wa inna Qiyamal Lail qurbatun ila Allah wa manhatun 'anil ithm wa taghfiratun lis-sayyi'at wa maghfiratun lid-da'in 'anil jasad. Rawahu Tirmidzi. Ibu Nabi, ang gulalan niya sa Qiyamul Lail, kapanambayan sa kagagawi. Kapadanan sa paparangayan o bilang ataw. Basta manusia mapasay ka kay Qiyamul Lail, na bilang ataw. Na mata-mata na Ibu Nabi nga sa Qiyamul Lail, na ginang ipapakarani si Allah. Kurban, kanaba man niya kurban, nakapanumbalid. Kaya man na kurban, nakapapakarani si Allah. Napada kapapakarani, hindi ko kapanumbalik. Nakapanambayang sa tahajud. Naginam natin kung Nabi sallallahu alaihi wasallam na ikupenas ubusan. Watakfiras sayat, kilala siyang sa mga karibatan. Na ayaman na
mabakaliw niya supit di barang na sakit. Upama ko high blood ka, napanahad juga kada so high blood ka. Upama ko diabetes ka, napanahad juga ka. Kada na. Abas at nabi na benar. Di ka pakibatan upo wala so hadith ami aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kay pusto Ramadan, ugay na kanaba miyada so parangay amapya. Inuji Ramadan at pag-usay ng mga ulamatan, man lam yada qawlazu wal amalabi wal jahla falaysa lillahi hajatun fi ayyada'ata ma'u wa syaraba. Rawahul Bukhari. Saad natin kung nabisa kawadi niyang ibagat sa mga kaltiro ang mga ris. Mga galbak apakasisingan. So kapalipalipat at tigo nabi, nada kailangan wala si kukuwasan yan. Bapya pendakan nada inon. Dia to, na ipamang daw si Ramadan. Namanya kapya ka mambuy adat. Ayan lagi dia puasa na tantukan ko masakaw. Tantukan ko makasising. Bapya ko, kana pagkatagal ka malo ka pa kasi nga sama ito. Natarusan ka to. Kakna ba si kabo masaguguli na masakaw sa Ramadan. Kabapya kena ba Ramadan na supara nga yamapya namikap tarusan. Mada Ramadan mamada sabr. Bepuso Ramadan. Na kenapa begitu suka tiga kasab. Pedang pangdo Ramadan nak sabar tanu. Nah pada puntala kasabar. Lagi matani pamangdo Nabi. Awati ku Nabi kali gawe di kanu di mamuasa. Nah ada makit tidawar kano, ada makit munur kano. Nah teruang kadi aku di puasa. Nah malam karo, nah bapak kenapa di mamuasa di Ramadan. Nah maka jiro ka maka sabar ka. Agitu ini pamangdo ka o Ramadan. Nah ayat kulimpusan yang mga bapak yang sikap Islam, mga pagalian sikap agama Islam. Nandiyan kani ayat abiyat ingon to Ustaz tanong kay wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Simba ang kaso kadnan ka tama sa rukon den maraw akapatay. Aw pa ko katawan ang sukab petay tanong, na bapak gitanod man mamuasa, gitanod man ang bayang. Kaya kadto ba tanong sa kaurasan nakatarima insyaallah. Nah kaya gitanong katawan nadama tawa kepatay manusia. Najuting ni sugunung Allah simba ang kasukad na naka taman sa rukon din maraw akapatay. Na sukapatay na daama tauron na ayat pagilen ko amal na tigunagain na mala'amalu bi khawatimina. Ayat pagilen ko galubak na sukapusanon. Na sagyan kanya kapramadan tanong na kailan tanong Allah subhanahu wa ta'ala na itarus din sa mga galubak amya nga susuwatan mo sa gilin kanya Ramadan, bapya gitarutok, na bapya kalamban sa 30% sa bapong napakandang salam, penelamatan nagyan kanya management Mahathir Hamid, sa gyang kanya pala nagungtama dan sa gyang kanya kapakabadur, agyan kanya kapagama sa gyang itano. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan ng Allah yang kaya gurutan sa giyang moto adami ang tanukin diray nun. Sa giyang kaya begini nakita ng sauras, kaya pamamusin niya nakita ni. Sa giyang moto bandingan si Kogom Islam, alagi na giyang moto